sir. Pero gusto ka o ka na mamahayag, hatagan po 20 minutos. Di na ko mamahayag, sir. Gabi lagi po, lumulok yung ikaw sa city po. Okay, sige. Proceed sa mga kanan. Masalamat ko sa iya, kay usa ko sa imo viewers sa mga debate ni Rob Praise the Lord, madam. Barsilas. Okay. Dili ko kay mga sa taga-diri, taga po, kay kani mga naunga. Wala guys ako Pero ay mo to tatay, no? Oh. Ay mo to siya. Kana tanan nga naminaw nimo, ako na tanan mga kaliwat, iyan o iwan. Praise the Lord. Makatoliko. Ya, kani si Brad, ako sa Richard. Nakita ko sa inyong mga debate. Okay. Inyo So, tanan. honor na mo bro, ang nakamit ako personally. So, sir, mag-sir lang ako sa iyo, bro. Brad lang. Brad. So, Ikaw sir, nagpasabot, na ako itondo ni mo. Sa isok pa kung mag-share ka sa ako. Isunan kita ka. so ako lang. Pero kung Brad, okay na, madali po na ako pagtubag. Kung i-date ko rin mo igsuon, tubagol po ka ka inigsuon. Pero kung imo kagol na sir, mapugos yun ka sa pupina sa imong sir. Isunan kita ka. Bro, mag-bro lang sa imo. Praise the Lord. So, kay as a Christians, kita mo tanig so, di ba? Bro, ako kay dili ko ganahan og debate, di sa ko ganahan og basta ako tatay, ano to tatay? Tay. Ako ganito tay. Pero sorry lang daw ha, na medyo ka ito akong tubag sa imong tatay na ipagka-harsh. Ako mag-apology. Pero, bro, mga pila mo ka days diri? Ugma, Pila mo night? ugma na ami last Bible rally dito sa San Francisco, o sa Lunes, maulit ako niya. Pwede. Sayaga eh. Sige, ibitaw dito. Dito ka makita Kana si Rob, sa dili mo. na ba na si Rob? Bro, Ana siya dere. wala sa diri kay anytime ko. Ako yun lang isa. Now may naka-schedule na debate karong Abril 30 sa Plaza Independencia. So unsay ano Ato pagkaon. pagkaon? Oo. Wow. Kaya mo gani paborito ni pagkaon. Ganahan ko sa ilang kwan Pagkaon so. ko huway. Kung kamo kung wala mo kay bawo, mas maayo gyud. O para sa libro. Nagbasa sila sa Biblia. As a Katolik, ang Katolik bro, universal na bro. Muna ako kini dihagit sila. Kani sila ako ni kasadad sa doon sa ilaha. Dili ko mo Bible study nga mga vert. Ako sila gyud tungkol na yung Biblia. Mura ako yung. Namo to ako pagkutan sa imo ha. What is Alos Himera? Usa sa pinulungan. Ano si Mara is Greek another day. Nana sa Hebrew, kapitulo 4 na nahisgot ang Dios na dunay lain nga adlaw. Sumala din sa versikulo 8. Kay kung nakahatag pa kanila pahulay si Josue, dili na unta ang Dios maghisgot sa ulahi o lain pa nga adlaw. So kining lain nga adlaw o another day sa Griego is Alos Himera. Sa Greek dunay duha ka word nga sa another, gitawag nga heteros o gitawag nga alos. Pag mayroon tag alos, different in the same kind. For example, tag example ko. Mangga nga karabaw o mangga paho. Puro na sila mangga. Pero lahi lang iyang variety, mangga paho o mangga karabaw. Mo nang alos. The same sila nga Sabat but another day. So dili siya Saturday. So naanay another day which is mo nang Sunday sa mga Kristiyanos. Dili man heteros ang igamit din eh. Ang heteros lahi for example heteros lahi to siya nga another. Pero ang imo pagkutana man ang alos, so mo nang another day. So ang kanang Sunday mo na ang day of remembrance sa mga Kristiyanos. So katong ikapitong adlaw sa mga Hudiyo, 5:15 sa Hebrew, hinumdumi ninyo ang adlaw nga ikapito, kay giluwas ko kamo dito sa Ehipto, pinagi sa akong kamot nga kusgan, o tungod din, itamdo ninyo ang ikapitong adlaw. Ang konteksto ato nga day, ang paghandom dito sa kaluwasan nga naangkon sa Israelita. Pero kita mga Kristiyanos, doon na tayo kaluwasan na mabuhagay sa Ginoo nato o gipaulan na niya kini, din sa Salmo 118. Ang kaluwasan nga buhaton sa atong Ginoo. 22 ang bato sa likway sa matutukod kay wala hinungdan na himo-hinoon nga labing importante bato referido ni Kristo. Sa Old Testament ang sibior na instrumento si Moises pagkuha dito sa Egypt. Ang Ginoo dili man siya gusto kalimtan ang iyang kaluwasan, mo tong nagsugo siya atong 7th day to remember sa salvation na naangkon sa iyang katawhan. Pero din hinaapoy bag-ong kaluwasan na palabuton pa na ang mubuhat ni dili si Moises o si Kristo mismo na ato manunugos. 23. Buhat kini sa Ginoo o katingalahan kaayo. Mao kini ang adlaw nga hinumduman nato ang pagluwas sa Ginoo kanato, maglipay o magmaya kita diini. So naaday adlaw nga himuon sa Ginoo nga handumo nato ang iyang pagluwas, maglipay o magmaya kita. Ang pangutana unsa man ning adlaw?
Mo to gitawag Alos Semera, another day, dili na ang Saturday sa Hudiyo. Kaysa Biyernes namatay man si Kristo. Maglipay ay ka sa kamatayan ni Kristo, bisa na apostol naglipay. Nagsubo sila. Sa dihang si Kristo sa lugar ng Sabado, nabay apostol na nagsadya. Ang imo ganit parente na sa haya, di ganit ka malipay. Kanus naman na lipay o nagbay ang mga Kristiyanos. 28 sa Mateo, nabanhaw siya sa Adlang Domingo, nagmaya ang katawhan sa Dios, nisimba sila sa Ginoo sa maong adlaw na Domingo. Ang tubag ni Brad, sa minteryo man ko, no? Wa may automatic man na to, Ginoo dito sa Lukanan. Alang-alang, mangita pa kay Lord, bakit siya nabudlo dito simbahan kay mato ko malimba min? Ipo na buka ang Ginoo binuwi. Di man doon sa Sabado. Domingo man, ayaw mong simba nako. Wala. Kundi doon na day adlaw nga, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. And that day is Sunday, the Victory Sunday. Mo nang niingon si San Pablo, kung si Kristo namatay, o wala mabanhaw, kawang lang ang atong pagtuo. So ang misteryo sa Kristiyanos, ang Resurrection Day. Mo nang sa ato Domingo, kay mauna ang pagpahigawas ni Jesus, kanato gikan sa kaulit na nato, sa laog kamatayon. Ang konteksto sa pag-worship sa Ginoo sa Sabat sa Domingo, konteksto na sa kaluwasan nga gipabuhagay sa Ginoo kanato. Wa may supak ana silinde. Wa may supak ana 5:15 na ang konteksto na sa pagkaulipon sa Egypt. Natural na sila gyud maghinumdum ana until now kay apektado man sila sa salvation na naangkon nila dito sa Ehipto 430 katuig. So mo na tubag sa pangutana medyo natasan tungod na itong importante ng Alos Semera. Salamat kayo bro sa inyong tubag. Ang kaniya akong pangutanan ni mo bro, dili kay di siya disod kay mo tubagon. Kay baw na kani. So, pangutanan ba ni mo bro? Atong mingon ka nga bahog mo naman pantay ni na. Kaya si Isaias 66. Ay na bro. Kaya kay baw na ka verse. So katong sa 10 Commandments in Exodus chapter 20, usa kaadlaw nga ipahulay. So, why we conclude that nga mayroon man pa nga this is the day or Alos Semera, another day nga this usa kaadlaw nga ipahulay sa Ginoo. Kada bro. Sayo na kayo. Tama ganda ng usa ka adlaw. Wa pa man ang laing adlaw. Wa pa man to Alos Semera, wa pa ito sa New Testament. So dito sa Old Testament, usa na gyud ka adlaw to. Mao na ikapito. Wa supa kana. Pero imo mangikon ito Alos Semera nga naa day lain nga adlaw. Imo hinong ipaghimug-atan nga naa day lain nga adlaw ni anang usa ka adlaw dito sa Old Testament, which is Alos Semera, another day. So dili siya Saturday kay kung the same Saturday, dili na Alos Semera, Sunday. Dili another day. So mo nang amo gibantay na another day. Pero may supak nga itong imong giinom na days sa Old Testament kay mahuli ba pinapil dito nga sa Hudiyo man to. Ato dito sumagon tong Hudiyo nga ang Ginoo gihatagan na sila ato commandments na hinumdumin ninyo na giluwas kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa iyang gamahanan mabukton sa pag-ulipon sa Egypt. Tungod niini bantayan ninyo ang ikapitong adlaw nga ipapahulay. In konteksto sa salvation na ilang naangkon sa pagpahigawa sila sa Egypt. Sa ato ng giinon, kita po na kakaangkon po ng kaluwasan ni Kristo ang atong Savior gyud nga sa pagkatibukan o mingon dito sa Isaiah sa Salmo nga kini nga pagluwas ni Kristo buhat kini sa Dios, and this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. So ang among kalipay nga magmaya kanang day of resurrection. Na nalipay mi nga si Kristo namatay para namo o nabanhaw siya sa adlaw Domingo mo nag-rejoice Sunday. That is another day, which is Alos Semera. Sorry po tayo. Diya sa Mateo. Ako lang pangunta na sa Mateo, nagingon diya, kung kinsa ka to magapahuyang sa mas labing ubos na kasi nagingon diya nga, magalungtad man ang langit ug ang yuta, walay pag-asayloan sa mga kasuguan, hangtod ang tanan mga sugan. Include ba ni sa 10 Commandments, bro? Wa kayo sa iluan bro. Mo nang kami, di kayo nagsupak-supakan ng day of Sabbath sa mga Hudiyo, kay para nila na. Pero naa may another day. So mo ni para namo. So kung di mo modawat din huwag may laban anak. Kung dito rin mo sa Hudiyo, hindi po nang-arise. Pero Kristiyanos man ta, ang atong kaluwasan na angkon ipabuhagay sa Ginoo ang bato, na importante dito sa Salmo. Muman amo. Ako pabalik ko itong basa, no? Salmo 118 para ato din masabta nga naa adlaw gihimo ang Ginoo.
ang bato kay sa likway sa mga matutugod kay walay hinungdan na himo hinuon nga labing importanteng bato way lali si Kristo ni. Buhat kini sa Ginoo o katingalahan kaayo. Mao kini ang adlaw nga hinumduman nato ang pagluwas sa Ginoo kanato maglipay ug magmaya kita. Mao kini ang adlaw nga gibuhat sa Dios. Mao na ang another day, ang Alos Enera. Nga mao na ang Domingo sa mga Kristiyanos. Mao na bro. Okay bro. So, dirita. Sunod po. Salamat kayo bro sa imong tubag bro. Wala Okay. ko'y komentaryo Okay. sa imong tubag. Kaya ako di ko ganahan ng debate. Okay. Praise the Lord bro. Ay sa brad bro. Brad. Okay. Okay na to bro. Last na ko pangutana Siya lang. na po siguro. Last lang. Usa lang bro. Okay. Okay. This is the day katong imong sa Salmo 80 118, 22. Kana yang verse ako kina natin manan kanang this is the day that the Lord has made. Be glad and rejoice in it. You know na, okay kaya na siya. Wala tayong komentaryo ana as a Christians. But remember nga as a Christians, what do you mean na mayuntag Nazareth? O di na bro, dili. Ang Nazareth, di ka na sa word na Nazareth. Si Kristo, dito man na tao sa Nazareth, aron matuman ang giingon sa propesiya ni Isaias nga dito gyud magsumikad ang Kristo sa gitawag nato nga Nazar. Mateo 2:23 o bipuyo sa usa ka lungsod nga Nazareth nahitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta siya pagailhong taga Nazareth aron matuman to Isaias 59:21 nga dunay gitawag nga Nazar. So ang Nazareth derived sa word nga Nazar nga abot ipasabot sanga. So si Kristo man ang sanga diha sa kaliwat ni Isay sa Davidiko nga gingharian. So mo na ang tubag sa pagtana. Salamat kayo. Okay. Napa? Napang sa Sige, lagi. isa lang yun. Mga itong Ato kita titior yung Okay, pagtana. para sa mga makita ni sa Okay, sige bro. igsoon niya ko nila to kay Pilipino man ta. Mm. So, kani siya last sa Isaiah 66 Verse 7. 22-23. Mm. Isa. Umaabot pa na bro, di ba? Yes bro, yes. Umaabot pa. Why sopak na? Why so pa? Adlaw kay pahulay. Gusto mo na adlaw kay pahulay bro? Sa Kanang Isaiah 66 22-23. sa mga Hudiyo, until now, nagsabat sila o 7 day. So until hindi sila mukhaon. Kini magod nga lugar de retirado na sa Israelita. Sumala sa Deuteronomio 14:1 kay ikaw o sa man kakatawhan, kagibili sa Ginoong imong Dios, dili ka magkaon ni ini mo mapagkaon. Sa ato pa, sa tibok kalibutan o sa katawhan ng isugo. O sumala sa Levitico 11:2, mo ka na ang kaliwat ni Israel. Dahil sa Salmo 147:19, wala kini way labot ang uban ng mga nasod. Mo nang kanabit ang pagkaon, ang problema na sa balisa mao ni. I-prove sa ninyo nga kana nga law is universal. Kaya kung hindi na ma-prove nga universal, mapalpak mo diha kay nag-apil-apil na mo sa sugo kung may sugo ninyo. Eh klaro man ang Biblia. Kung may dito sa biblical passages, usa ka katawan ng isugo which is retirado sa mga Israelita. Karon kung moingon mo nga ipaapil na sa tibok kalibutan taga imig sugo nga ang Ginoo nagmandatos nga that is a universal law. Buti pasabot intended sa bisan dili Israelita. Gawas ka ito ma-convert sa tinuuhan sa Hudiyo kay automatic man na nga maabayad sila ng kay converted man sila sa Jewish religion pero not for intended for universal nga ibali pamalaod. So ang ibali establish sa balisa na i-prove lang sa ganun yung universal o na kaya kung hindi nyo ma-prove mapalpakin mo na nga nahagbong na mga nag-apil-apil na mo sa sugo kang mo suguan. So kanang Isayas huwag isupak anak. Na kanang isugo kay Israelita, kung ilan ang supakon, silutan ko sila sa Ginoo. Pero kita mga suguan, manda rin sa silot, dili man taan sa mong balaod. Kolosas 2:6, ayaw itugot, gano'n ay magsaway ka ninyo sa inyong kaunon. Kaya kanang nga mabutang landong lang sa butang umaabot. Huwag kayo habot, wala kayo tulubagon sa Ginoo. So kanang Isaiah 66, na sunugo ng mga nikaong baboy, kadto ng mga Hudiyo na nagbantay sa Sabat na nagbalaan, na nangaon ni Anto, sila may gisugo, o sila ang manubag na sa Ginoo. Pero kita nga suguat, dili ta silutan sa Ginoo sa butang dili ta under. Excuse me mo na mukuan ko ang premise ko ng 22-23. No include ang pagkaon na wala gyud sa next state og pagkaon. Yeah, terus 21. Isaiah 22-23 Sabat ang Dilitar niya po. one topic. So wala talaga siguro pagkaon pa so. Ya ang ako kikuan unsa kabahin di ba? Future ba na maabot ano? Judgment nga. Eschatological lang yan. Eschatological last day events na. Last na siya nga panghitabo kay i-judge sa mga tao ni kalimutan na. Ya, kung ato tanawon bro,
Apil ba ang Kristiyano niya na? Sa akong tubag, dili lagi ang Ginoo mo judge kanimo kuwa ka na suguan sa pagpatuman ni anak. Obligado na sa mahudyo kay sila gisugo. So during judgment day, manupag sila sa Ginoo kung ilang gibayulit ang balaod na intended para nila. Pero sa mag-isang dili na pwede mapatong nimo. Kaya wala man ta sugo, i-prove sa lagi gisugo. Kaya kung ma-prove nimo gisugo nang kung subak-subak ta, apil ta silutan sa ulahin nga panahon. So mara tong tubag ro. Kay Last na lang yun. Last na yun. Na ko'y nabasahan, bro. Admitted and signature by our, bro ba? Mga press na to. Kung atong tanawon, bro, nakanaman siguro yung Latina Vulgata. Last na gina. Nikingon niya nga, ipakanawag ang bagong langit ug ang bagong yuta, new heaven and new earth. Nya, nag-isgot niya, adlaw nga ipapahulay. Ang adlaw nga ipapahulay, the state, nya, in a Catholic version, signature by a different, mga tulos siguro na sila kapare. Nganong gi-isgutan man niya, ang adlaw nga ipapahulay, the state did, Sabado. Umaabot pa na, ipakanaog sa Ginoo, dinis sa yuta. Okay. Pag yung diha bro, nga from Sabbath to Sabbath, from new moon to new moon. Ayaw po ng new moon to new moon. So may pagbasa ko na from Sabbath to Sabbath. Kanang to, das na siya. Kaya kung may untag, mulaktaw kag, Sabado, dapat tama na siya. Tuman. From Sabbath to Sabbath, meaning 1 week. From new moon to new moon means 1 month. Ang buti pa sa buti ay, na dito sa langit, ang atong worship sa tanang panahon. Ang buti pa sa buti, dili kay Sabado. Sa ato pa mabalik, na po dito new moon to new moon. Ha? Kaya ang new moon to new moon, Colossus 26, hindi naman ta under sa new moon. Mapalpak man na, kung imo na interpret na nga. Brad Paul, ang simba kita Sabado. Ay, ayaw po likayin ng sasunod na, ugikan sa Sabado, hangtod sa Sabado. Kung saan man ang hangtod? Wala, dililaktaw, no? May pala. 1 to 10. Kung saan man ang 1 to 10? 1 na ba na o 10? No. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1 to 10. So pag ingon, from Sabbath to Sabbath means 1 week. From new moon to new moon means 1 month. So meaning, ang pag-praise and worship nato sa langit sa Ginoo sa tanang panahon, dili lang kay i-focus nimo sa Sabado ra gyud. Kay kung Sabado, asa man naman from new moon to new moon, sa man nimo. So kung moingon mo nga ang worship sa langit, Sabado ra gyud, kay Sabado to Sabado, awa mo ka sa bunte ng 1 to 10. Ang iya 1 to 10 is 1 lang og 10. Ang 1 to 10 including ang 2, 3, 4, 5, 6 up to 10. Kay 1 to 10 man. So meaning, from Sabado to Sabado, means Sabado, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Sabado. Muna, Sabado, hangtod Sabado. Ang ilan ang Sabado sa Sabado, kay Sabado naman yung Sabado, ay labot ng Domingo, Lunes, hangtod. Wala, tama na dapat. Then, ang nasabda din ng word, so muna nga, sipyat ang interpretation sa balista, sa ako na nagigiingon, nganong daghan palpak ang pagsabot sa mga sa balista, ang inyong mangyong interpreter, si Ellen Goldwhite, manggod, na mo kahistorya nga si Ellen Goldwhite, ibuno na bato sa ulo. Libro gina sa balisa, dili yun na ito pagutang-butang, ilag yun ang libro. Bro. 165 health professionalist ang nag-prove anak nga si Ellen Goldwhite, gibuno sa bato sa ulo, ang side effect anak nga pagbuno sa bato sa ulo, nagubak man na yan naong. Bro, pwede mga tanong. Ay, bro, wapa kay right bro nga, wapa na ako pahuman sa bato, humanas ako. Si Ellen Goldwhite, gibuno og bato sa ulo, ang side effect according sa mga health professionals sa balista, ang resulta to, maglabad ang iyang ulo kung magbasa siya. Dayon, ang iya po yung gibasa na libro sa Bible is apocalyptic. Mateo 24, so may giingon, kung magbasa ka libro pag sa Daniel, so may giingon din eh. Unya, makita ninyo ang makailisa nga talan-awon nga giingon ni Propetang Daniel nga magtindog sa dapit nga balaan. Pasabta ni ini ang magbabasa. So naanay, open and close parenthesis, nga kung bubasa ka sa libro ni Daniel, pasabta ni ini ang mga magbabasa. So doon na mo pasabot, o doon na pwede pasabot. Karon sa Ellen Goldwhite, iya nangahas man siya sa pagbasa og apocalyptic nga libro ni Daniel, na ang role ana, doon na may magpasabot, o doon na pwede pasabton. Ang pagkata kinsa may nagpasabot ng Ellen Goldwhite anang, buot ipasabot sa Daniel. Mo nang na wrong interpretation sa Ellen Goldwhite, na pasahindan niya nga Santo Papa ang sunghay. Kaya wa may nagpasabot niya, iya raman to private interpretation o dili man siya kanang authentic na interpreter kay lagi maglabad man ang iyang ulo kung magbasa. Kung sa kay resulta kung magbasa-basa ka, nalabad ang imong ulo. Resulta na sa pagkalabad sa ulo.
Kung akong gisusi ang libro sa Masabadista o akong nadiskubrihan nga daghan interpretation diha gawa ng kanimao tungod kang ilang interpreter doon na something diferensya tungod ni atong pagbuno sa ulo sa bato kaniya.